katrops, welcome ulit sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Buholano Vlogger. So, welcome di sa akong YouTube channel. Ug wa pa ka-subscribe ug pag-subscribe na mga katrops. Ug ayaw kalimutan pinduta ang button bell para always kang updated sa mga paparating ko mga videos. Di ba Tokoy? Yes, Tokoy. So, karon mga katrops, akong topic, yung sana pagpalitan ni sakinan. So, ako orang gi kuanta ng tigom-tigom. Sige kong tigom, sige trabaho, sige tigom. So, sa sukad sa una nga tong batanon pa ko, arang di pa ko'y kaipon. So, makalugar kog tigom-tigom kay ako'y gastuan. So, muna sige kog pangubra. Hantod nakapalit kog nga sakyanan. Oh my God! Wow! Ingani ha, ingani nga sakyanan. So, mga katrops, dili katuhan nga magkapalit so ingani nga sakyanan. Kay persang mahala. So, ang tinuod ingani rin nga sakyanan. Motor rin. Nagumugot dito koy oh. Tokoy. Gumugot si Tokoy. So, joke lang mga katrops. Di bitaw ni akong sakyanan mga katrops. So, salamat dahil sa pagtanaw dahil. Padong kung balik sa trabaho mga katrops. Di sa mudong mga katrops kay manlok sa akong naong. Ay Tokoy. So, karon mga katrops, adlaw sa Sabado. Na ako ari, trabaho ko, duty ko. Sukad kahapon, duha ka adlaw ang duty ron sa karong semana. Karon Pizza City sa Nobyembre. So, balik ko kunwari ka na ang trabaho para mag-abono sa mga lubi. So, agpamaagi sa pag-abono sa mga lubi mga katrops. Kuan. Sa gikan sa punuan mga katrops. Gikan example, gikan ani sa punuan mga katrops. Ano man sa? Tokoy. Are you okay? So, balik ko lang ito mga katrops ha. Gikan sa punuan, o mag-abono kag lubi. Gikan sa punuan, mag-abono kag lubi. So, magsukod ka og usa ka metros. Gikan sa punuan, tapos ug asa taman, diha ka dapat magbuho. So, nay uban magbuho mga katrops. Tag 8, tag 12, tag siyam nga na. Nay uban depende sa mga sigo sa usa ka i-round nimo sa usa ka lubi. So, makakabuhok ko ganang ako ag karon gibuhok ng mga katrops 8 ka buhok. So yung dagan sa mga katrops kay nahadlok sa mga. So kuan mga katrops kanang pamaagi sa pag abono sa lubi. So nganto ako ang pagbuhok ron 8 ka buhok. So ang gigamit ka abono ammonium o potas. So kana siya magkuha ka sa ammonium usag tunga ng kilo nga ammonium o usap og tunga sa potas. Tapos i-mix na mo siya. I-mix na mo sa mga trops. Pagkahuman mo na ibutang na nimo sa mga buho. Ibutang na mo ng buho pila ka buho nimo ibutang na sa muna sa pag pumagi sa kuan mga katrops kana sa pag-abono mga katrops. So, ingana na pag-abono mga katrops. Ang gigamit na mo ammonium ug potas tag 1 and half nga ammonium ug potas. So, sa pa kay ba unsa pag-abono sa lubi, ingana on ra ninyo. Sa mga prutas pod, ingana na pod mga katrops, mga tag 12 kabuho kundi tag kuan ganang 8. So, babay na ko mga katrops kay musugod na kong trabaho. So, salamat sa inyong pag-tanaw sa akong vlog karon. So, happy weekend mga katrops. Saturday. So, babos na mga katrops in 3, 2, 1, bye-bye. Dapat kuan mga katrops. Tisa karaya undara ko mo babay. Padung na ko muuli mga katrops. Kuan naman time check 4:55 na mga katrops. So pauli na. Sildo na naman mga katrops.
Pero kaning sweldo ng mga trops, kuning gitigo mga trops kay good news kayo mga trops. Kay ako ang asawa buntis na. What the fuck? So katong pag niagi mga trops. Kay kung nairo ang sunod. So katong pag niagi mga trops nang nabuntis na siya, tapos kala ta jang ubos yang matres mga trops. Munang kato gibiyahe man ang mga trops gikan mi San Miguel, na indong mi sa diri silang lugar nga diri sa Katigbian. So o mamikibaw nga kana o mikibaw mga katrops nga kuan kanang us-us dag matres mga katrops. Munang nakuan sa mga trops gibiyahe man guna ho sig sa kay motor baka gitrabaho mo puto siya moto nga nakuan sa last November mga trops. So 1 year na ron mga katrops nga nakuan siya. So karon nagpasalamat ko sa Ginoo. So salamat Lord na gitagan mig kanang bagong baby ron. So muna ako mga trops na naningkamot ko trabaho ron para na ko ka punpuhon na ko ka pakaon sa kong anak kung coming baby. Yay! So bye-bye na mga trops kay muli na ako kay magkuhan ako ng sweldo. Bye bye. Sorry, it's DJ.